Mga Buhat Kapitulo 23. Gitan-aw pag-ayo ni Pablo ang mga sakop sa labawng hukmanan o giingnan. Mga igsuon, sukad kaniadto hangtod karon hinlo ang akong tanlag. Mahitungod sa akong kinabuhi atubangan sa Dios. Ang pangulong pari nga si Ananias misugo ni adtong mga tao nga nagtindog duol kang Pablo nga siya ilang sagpaon. Og si Pablo miingon kaniya, silutan ka unta sa Dios, ikaw nga nagpakaaron ingnon. Anaa ka diha aron paghukom kanako sumala sa balaod apan gilapas mo ang balaod sa pagsugo mo kanila sa pagsagpa kanako. Ang mga tawo nga didto duol ni Pablo miingon kaniya, giinsulto mo ang pangulong pari sa Dios. Si Pablo mitubag, mga igsuon, wala ako mahibalo nga siya maudi ay ang pangulong pari. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw pagsultig daotan batok sa pangulo sa imong katawhan. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduseo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduseo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduseo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutuo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo mitindog og mitutol pag-ayos nga nag-ingon, wala kami nakitang buhat nga daotan niining tawhana. Tingalig may espiritu ug anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis niinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa, gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kampo. Nianang pagkagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw ka hadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Sa pagkabuntag, nagtigom ang pipila ka mga Hudiyo ug nagsabot. Nanumpa sila nga dili mangaon ug manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Kapin sila sa 40 ka tawo. Unya, nangadto sila sa mga kadagkuan sa mga pari, sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug miingon, nanumpa kami nga dili mangaon hangtod mapatay namo si Pablo. Busa, uban sa labawng hukmanan, pahibaluan ninyo ang Romanhong komandante nga ipadala niya nganhi kaninyo si Pablo sa tuyo kunuhay nga buot kamong magpakisayod ug dugang mahitungod kaniya. Unya amo siyang patyon sa dili pa siya moabot dinhi. Apan ang anak nga lalaki sa igsuong babay ni Pablo nakadungog bahin sa laraw. Busa, miadto siya sa kampo ug gitug-anan niya si Pablo niini. Unya gitawag ni Pablo ang usa ka opisyal ug giingnan, dad-a kining batan-ong lalaki ngadto sa komandante kay aduna siya isulti kaniya. Busa gidala siya sa opisyal ngadto sa komandante ug miingon ang opisyal, ang binilanggo nga si Pablo mitawag kanako ug mihangyo nga dad-on kining batan-on nganhi kay aduna kuno siya isulti kanimo. Gikuptan sa komandante ang kamot sa batan-on ug gidala niya sa layo-layo ug gipangutana, unsa may imong isulti kanako? Ang batan-on miingon, nagkauyon ang kadagkuan sa mga Hudiyo nga ugma hangyoon kanila nga imong ipadala si Pablo ngadto sa labawng hukmanan sa tuyo kunuhay nga buot silang magpakisayod ug dugan mahitungod kaniya.
Apan ayaw sila tuuhi kay may kapin sa 40 ka tawo nga nag-atang kaniya sa tago. Nanumpa sila nga dili sila mangaon og manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Ug karon andam na sila sa pagbuhat niini ug naghulat na lamang sa imong hukom. Ang kapitan miingon, ayaw isugilon kang bisan kinsa ang imo akong gitug-anan niini ug gipapauli niya ang batan-on. Unya, gitawag sa komandante ang duha ka mga kapitan ug giingnan, andama ang 200 ka sundalo aron paadtuon sa Cesarea karong alas 9 sa gabii. Pakuyugi sila og 70 ka sundalo nga magkabayo og 200 ka sundalo nga magdalag bangkaw. Pag-andam usab og mga kabayo ug kasakyan ni Pablo ug paniguroan ninyo nga mahidangat siya kang Gobernador Felix nga walay mahitabo kaniya. Unya, ang komandante nagsulat niining mosunod. Gikan ni Claudius Lysias ngadto sa halangdong Gobernador Felix. Kumusta? Kining tawhana gidakop sa mga Hudiyo og ila untang patyon apan akong nahibaloan nga siya usa di ay karumanhong lungsuranon busa giluwas ko siya uban sa akong mga sundalo. Ug tungod kay buot akong masayod kun unsa ang ilang sumbong batok kaniya, gidala ko siya ngadto sa ilang labahong hukmanan. Unya nasayran ko nga wala siya'y nabuhat nga tungod niini angay siyang patyon og bilangguon. Kay ang sumbong batok kaniya may kalabutan man lamang sa ilang balaod. Ug sa dihang gipahibalo ako nga may pipila ka mga Hudyo nga naglaraw sa pagpatay kaniya, mihukom ako sa pagpadala kaniya nganha kanimo. Unya giingnan ko ang nagsumbong kaniya nga anha nila ipasaka kanimo ang ilang mga sumbong. Busa, niadtong gabiuna, sumala sa sugo, gikuha si Pablo sa mga sundalo ug gidala ngadto sa Antipatris. Sa pagkasunod adlaw, ang mga sundalo nga naglakaw lamang namalik sa kampo ug ang mga sundalo nga nagkabayo maoy mihatod kang Pablo. Sa pag-abot nila sa Cesarea, gihatag nila ang sulat ngadto sa gobernador ug ilang gitugyan si Pablo kaniya. Gibasa sa gobernador ang sulat ug iyang gipangutana si Pablo kung taga diin siyang lalawigan. Sa pagkasayod niya nga si Pablo taga Sicilia, miingon siya, husayon ko ang imong kaso inig-abot sa mga nagsumbong kanimo ug gipabantayan niya si Pablo didto sa palasyo sa Herodes. Mga buhat Kapitulo 23.